Mga miyembro sa tribong Higaunon nga miokupar sa dakong luna og mitukod og balay sa usa ka barangay sa Cagayan de Oro City gidemolish na sa lokal nga kagamhanan human makalapas sa city ordinance. Ani ang report. Human ang taas nga panahon nga gilugway sa Barangay Council sa Carmen sa Cagayan de Oro City. Adlawng Martes, gipatuman na ang demolition order nga gi-issue sa barangay uban ang pagtugod sa City Building Office. Matud pa sa barangay nga nahuman na ang sobra 13 ka adlaw nga ilang moratorium sa mga residente aron voluntaryong mopahawa sa mga lugar. Ang pagdemolish sa mga estruktura pinasikad sa City Ordinance number 6854-99 o ang pagtukod og struktura bisan pa man nga walay building permit. After 72 hours sa paghatag sa demolition order, mo'y execution dayon. So mo na atong gisunod nato nga mga guidelines sa atong implementing rules and regulations sa ordinansa para pod nga hapsay ug nisubay gyud ta sa unsay nakasaad dito sa ordinansa. Sa talaan, moabot ngadto sa 23 hectares among luna nga giokupar sa mga giingong miyembro sa tribong Higaunon kung asa miabot sa sobra libo ka mga estruktura ang natukod sa luna. Tuloy-tuloy na ang demolisyon dinhi sa mga gikaingong illegal structures nga gitukod sa Zayas Zone 8 Barangay Carmen. Gani atong otoridad sa mas kapulisan nangandam na alang sa mga posibleng tensyon nga mahitabo. Nakaalerto usab ang kapulisan nga naghatag og seguridad sa mong demolisyon. Hinuon nagmalinawon kini bisan na sa ginagmay nga tensyon. Pugato lang pong hangyo sa mga okupante nga nagpakita naman sila sa ilang mayong taras o ilang i-sustain o ipadayon ang ilang pagmamakalmahon. Hantod nga napadiri ang mga otoridad ug mga other government offices. Nagbangutan man pero dawat na kuno ni Luz Tayong ang nahitabo sa iyang banay. Gani sila na mismo ang hinay-hinay nga mibungkag silang estruktura aron aduna pay gamit nga mapuslan. Aduna lang sila'y panawagan karon. Panawagan ako kung namanggaling ihatag sa gobyerno, isa na unta miyana. Ayo unta nga makayuta gyud mig among kaugalingon. Kay naa gyud mis pangpang namuyo. Namis pangpang di ato namong pangpang gyud mi. Og kuan bagyohon og kusog na anod. Pasalamat mi nga makapatag unta mi. Pero bawal man di awa mi. Naningkamot na lang sab sa pagguba sa ilang payag kining PWD DEF nga si Preni Sila. Ang ubang silingan niya sa lugar, mitabang na lang sab sa paghipos sa iyang estruktura. Magpadayon ang demolisyon nga ginahimo sa lugar ug target sa barangay nga mahuman gayud kini sa daling panahon. Nagsaad na sab kuno ang tag-iya sa yuta nga magbutang sila og pribadong security guards nga mo'y mobantay sa lugar. Makita mo nato nga dili mo gayo po dakong ilang mga solid ang structures. Pero nalay napoy uban nga nagboluntaryo po sila guba po sa ila naghangyo pod nga sila nalay mo'y mag-demolish aron magamit po nila ang ilang mga materyales. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.